Wala gyud ni klaro si Cebu City Mayor Mike Rama. Mao ni ako nakita nga rason nga posible nga mapildi siya sa 2025 nga eleksyon. Kadaghan na niya buhata nga iyang pakuratan pirmi ang mga empleyado diha sa Cebu City Hall. Iyang siging-sigingon, iyang kugang-kugangon nga makulbaan na lang ang mga empleyado tungod kay nangatak-tak na sa trabaho. Unya human sa pipila ka adlaw, iya na pud i-hire og balik. Timingon gyud niya nga iyang i-announce inig flag racing o katumang nangatangtang tagaag chance. I-renew na po balik. Ito nangatangtang tagaag chance o kutob na po December 30. Last year pa niya buhata mga kabumbo. Hangtod karon maogya po niyang style. Tangtangon, ibalik. Tangtangon, ibalik. Ingon ani ang utok sa usa ka tawo nga walay klaro nga direksyon sa panggoberno mga kabombo. Ang ubang mga trabahante maigo sa crossfire sa politika. Kana moingon ka diha tapulan, mga trolls, di ko mutuwa na. Di ko mutuwa na. Og imong backer katong mga tao ni Labilla, tao ni Casas, maigo jud ka sa crossfire sa politika. Last week, dagan ang wala marinyo ni Chabaw in town kay lagi pamilyado. Unya napay mga bata nga gipa-eskwela, unya gitaktak sa mayor mga kabombo. Katong mga empleyado nga nakasulod og trabaho diha sa Cebu City Hall panahon ni Tomas Osmeña pag 2016 og sa panahon ni kani Mayor Edgar Labilla pag 2019, maoy kanunay nga makuyawan tungod sa style aning mayor nga si Mayor Mike Rama mga kabombo. Apan kaganiha human sa flag racing, nagpasikat na po gipahibaw ni Mayor Mike Rama nga ang tanan nga mga empleyado hilabi na kato mga nangatak-tak sa trabaho pag last week do na pay chance nga mga trabaho og balik kutob Disyembre 30 mga kabombo. Apan gipahibaw sab sa mayor nga dili na jud niya i-renew ang mga empleyado nga mga tapulan, napadi ay tapulan diha sa Cebu City Hall. Abi na kung wa na ni marinyo ang mga tapulan. Kay kani yang gisulti nga mga tapulan, kawatan, mabuko-buko, hagbay raman sa sigig announce ani. Abi na kung wa na tapulan sa Cebu City Hall, napadi gihapon nagpabilin nga mga tapulan. Mga tapulan og mga trolls, dili i-renew. Mga trolls, bot pasabot, mga trolls, mga empleyado nga may gamit og dami account sa Facebook. O nya, sige og guba, panaway sa Rama Administration. Kaluoy sa mga empleyado nga gidudahan nga mga trolls. Kay dili na jud marinyo. Kung naa siguro kas insakto, kung nakasiguro kas imong gisulti Mayor Mike Rama, kung sure jud ka nga nakaila ka aning mga tawanan nga mga trolls, ikiha og cyber libel ang mga trolls. Naman kay mga abogado diha nga mga way lingaw, suguan na, kalingawi. Kung nakaila ka ni mga trolls, ipangkiha og cyber libel. Kini mga tao nga midaot nimo nga imong giingon nga trolls nga imong nailhan, naman ka kay gi-hire para mo ilah aning mga trolls. Og nailahan nimo hala, ikiha og cyber libel, suguan ning imo mga abogado diha nga mga way lingaw. Kailaman kaaning mga tawhanan nga mga trolls aron dili maamong ang uban nga mga empleyado nga nang tinarong apan dili marinyo kay gidudahan in town nga mga trolls. Kung dili pa ka pagarpar Mayor Mike, di tingali ka tirahon sa mga trolls. Tanawa imong Singapore like Cebu City, layo ra kayo sa tinuod. Ang iyang programa nga Singapore like Cebu City, layo ra kayo sa tinuod. Uwan gamay, uwan kadiyot, mubaha dayon. Onya ka na, pagsige ni mong larga-larga sa gawa sa nasod, gamit ang buhis sa katawhan, gamit ang kwarta sa mga taxpayers, di dyan na makasulbad sa problema sa baha, basura o traffic sa syudad sa Sugbo. Kanang pagsige ni mong sayaw-sayaw anang Singapore like Cebu City nga jingle, kanang pagsayaw-sayaw sa mga trabahante sa Cebu City Hall, anang jingle sa Singapore like Cebu City, di jud na makasulbad sa problema sa syudad sa Sugbo.
ikaw Mayor Mike, naaman pod kay mga trolls. Sigig panaot sa kanhi mayor nga si Tomas Osmeña. Sigig panaot sa kanhi administrator nga si Atty. Casas. Sigig panaot sa chairman sa MCWD nga si Atty. Joey Dalos. Mga trabahante sa Cebu City Hall nga diehard kayo ni Mayor Mike Rama nga naghimo og dami account para i-counter ang mga nagsigi og saway sa Rami administration, mga trolls man pod na sa mayor. Buot pa natong sabton nga dili sad nimo i-renew ang mga tao sa City Hall nga mga trabahante nimo nga mga trolls nga milaban nimo. Ningon man ka nga kini mga trolls dili nimo i-renew. Buot bang sabton nato nga kini po mga trolls nga milaban nimo, di po nimo i-renew.